mag-chismis sa silingan. Sige na. Sorry na, God. Ay, Meriosip ng bayanan eh. Nga no imo man ang diabriyan ng bintana dia. Nga naman nakaplano nga musibat. Dili pwede sa kuha kimi. Diara ka. Ay kinang wambak ka diriya sa bintana ha. Sira na bintana. Kailangan ako magkatagas diri. Gutom na kay ko. Naman niya akong banahan eh, wey. May raman sa sugod. Gani. Ngita ko magyan ako nga dili ko mahilingan ni Kardong. Open na ba? Gaya po doon. Kapit na. Ay, salamat. Ops! Asa ka mo to? Sibat-sibat ka? Ha? Dili ko ni mo maisahan ng bayhana ka. Ha? Imuha dyan kong gitistingan? Gitistingan dyan ko ni mo! Ha? Wal dyan kay pulos ka klaseng bayhana ka! Ha? Nga no, sibat-sibat man ka. Ingon ko si imuha nga dili ka mo sibat ha? Ha? Nagtuo siguro magbuwa ko kapantay ni mo ha? Ha? Sibat-sibat ka? Dili ba mo sibat, God? Mangita raong tubig. Tubig! Tubig! At tubig na rin dito sa kusina. Ha? Ganun mo gawas mag-address sa sulod sa akong balay? Ha? Nakaplano nga mulayas? Ha? Mulayas ka? Ha? Mulayas kang kimiha ka? Kita ba siguro ka no? Kita ka na yun sa mano. Balik ka dili. Ha? Ug di ka mo balik kami. Makatilo juga bugha karon ba? Unsa man? Ha? Mulian na lang, God, ko sa akong kuya, God. Ay dili pwede. Basin ka mong duwa si mong kuya karon ang ako'y paro karon. Unsa man? Gahi ka? Palaban ka si mong kuya? Ha? Ha? Palaban ka si mong kuya? Maskin imuha pang paadtuon ni mong kuya diriya. Basin kilawon ako tog buhi ang bayhana ka. Ha? Unsa man? Gahi na ka? Ha? Sulod dito. Di ka mo sulod? Sa! Dua! Niriusip kang bayhana ka ha? Abi siguro ni mugmaisahan ko ni mo ha? Sibat-sibat ka ha? Ha? Dili pwede sa guwa mo sibat-sibat ka. Dirira ka sa kuang balay. Magtago ka dira sa sulod sa kuang balay. Dili pwede nga mugawas ka sa kuwa. Wala kailain mahimong trabaho? O niya mag-inana pa jud ka? Sus di na pwede sa kuwa. Ako'y hari dili sulod sa balay. Ako'y masunod. Ug maingon ko nga dili ka pwede mo gawas. Dili jud ka mo gawas. Basta si Kardong na gani maglagot. Makita gini mo unsa ko. Kailangan ako matawagan si kuya. Kaya dili na dyan ako magkayang batasan ni Kardong. Oo, sabi. Ha? Manawag kasi mong kuya? Ha? Ambil na ba? Ay, dili, dili. Ha? Patawag, manawag kasi mong kuya. Kaya pasundo ka rin ha? Sus, yung bayana ka. Saka ang cellphone na white. Klaro ang cellphone na. Ha? Ako po yun. Itong hinaguan na. Wa ko labot. Huwag imuha itong hinaguan. Una-una ah. Karguti ka rin sa sulod sa balay ha. Ay, pag ilan na tindog na. Tindog. Tindog dira. Tindog. Ikaw bayana ka ha? Ha? Wala kay kahadlok sa kuha ha? Kinsa may mong tawagan? Ha? Kinsa imong tawagan? Imong kuya? Manawag kag pulis? Para isumbong ko? Ay dili pwede na sa kuha. Una-una ah. Ako ang hari dili sa sulod sa balay ha. Kailangan ako masulod. Gawas diri. Gawas. Diya ka. Ikaw bayana ka ha? Ha? Wala kay kahadlok sa kuha ha? Ha? Sa gusto nimo? Ha? Kinsa may gigahian nimo ha? Ha? Ikaw kita ka ni? Dili ta mo ka maminaw sa kuha kimiha ka. Kani kita kay palad na ko kimi. Dili ra kay katuray mo ang abton kimi. Ay, bana. Ay musukol. Wa di klaro nga bayhana ni. Tama na ba?
Nagkimiha ka ba? Ha? Kanay cellphone. Ha? Mauni mo ang gisalikan para manawag si mong kuya? Ha? Labay ko na cellphone na. Ikaw, di na pwede sa kuha, magdugay ka na sa balay. Palayaso di kang bayhana ka. Kilabad ka sa ulo. Hago ka sa kuha nauna. Layas dito, layas dito. Gawas dito. Layas dito. Di na ako gusto makita ng dagway mo. Gawas dito, gawas. Gawas dito, layas dito. Layas dito. Layas ka, layas dito kay. Maglabad ang ulo kasi manay ka ng bayhana ka ron. O layas dito. O, kalang mga gamit mo. Oh, pusat mga gamit mo diya, pusat mga gamit mo diya. Layas na tre, layas. Layas tre, layas tre. Layas. Wakit pulos ka klase nga sawaha ka. Pangitag lalaki nga anda mahigugma sa imuhang batasan nimo. Sumpong dito, basin duha pa mo magtabang sa kuha. Paano may pulos na akong kinabuhi?